Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Matag Enero sa Manila, minilyon ka mga deboto ang musalmot sa traslasyon sa Jesus Nazareno. Apan pipila ka mga tuig, mo stand out yun kung unsa kadugay ang nahimo nga prosesyon. Karong tuiga 2026, ang traslasyon nahimong pinakataas ever. Niabot ni siya og 30 hours 50 minutes o 1 second gikan sa paggawas niini sa Quirino Grandstand alas 4 sa kaadlaw ni atong January 9 hangtod nga nibalik ni sa Quiapo Church alas 10:50 sa buntag ni atong January 10 sunod na nga adlaw nga nakadani sa dili mo minus 9.6 million ka mga participants. Sa wala pa ang 2026, stand out po ang 2017 22 hours, 19 minutes. 2012, 22 hours, 14 minutes. 2018, 21 hours, 54 minutes. O 2019, 21 hours, 12 minutes. Kining taas ng mga panaw, mo'y resulta sa dagkong panon sa katawhan. Kana po mga babag sa ruta o ang mga tinguha sa mga deboto nga magpabilin in taon nga duol sa imahe ni Jesus Nazareno. Kining hulagway sa daghang tawo nga nagtapok sa Nazareno, makatabang ni nato sa pagsulod sa mensahe sa ebanghelyo karon. Si Jesus nga gisunod-sunod sa dakong panon sa katawhan gikan sa nagkadaiyang mga lugar. Kini tungod sa paglaom nga ilang nakita diha kang Jesus. Sama sa traslasyon, ang ebanghelyo naghulagway sa pagpanon sa mga tao nga nangita og kaayuhan, kahulugan sa kinabuhi ug kaluwasan. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kasakit ug panginahanglan makapahiusa sa katawhan. Si Jesus gisunod-sunod sa mga tao gikan sa nagkadaiya nga mga lugar. Ang paghisgot sa nagkalain-lain nga mga lugar nagpasabot nga ang kasakit wala gyud gipili. Ang mga tao ni duol kang Hesus, dili kay pareho sila og rasa, kundili tungod kay pareho sila nga naay gikasakit og gilauman. Ang ebanghelyo nagingon nga daghan ang naayo ni Hesus, mao nga ang mga tao nagduso-duso pud in taon aron makaduol kaniya. For he had healed many, so that all who had diseases pressed upon him to touch him. Mark 3:10. Kay daghan ang iyang giayo, busa ang tanang naay mga sakit na ningkamot in taon sa pagduol ug paghikap kaniya. Ang paghikap kang Hesus, usa na siya kasimbolo sa paglaom nga mupapas sa ilang kahadlok ug kakapoy. Sama sa traslasyon sa Nazareno, ang pagduot-duot og kakapoy dili makapugong sa kasing-kasing nga nagalaom. Makita nato nga daghan gihapon karon ang nidagsa sa simbahan. Dili tungod kay perpekto sila, kundi kay naa sila'y giampo nga ilang gilauman. Ang simbahan dili museo sa mga balaan, kundi dapit sa mga nagkinahanglan o kaayuhan. Ang pagdagsa sa mga tao kang Hesus usa ka pahimangno nga ang simbahan angay gayud nga bukas sa tanan nga nagantos. Ang kasakit ug panginahanglan makapahiusa sa katawhan. Ikaduhang punto, ang gahom sa Dios dili lang makita sa milagro kundili usab sa gahom ni Jesus batok sa demonyo. Si Jesus nagpasundayag nga siya makabalo moayo. Apan dili lamang kana ang napadayag diya sa pagsunod-sunod sa mga tao. Hadlok ang mga daotang espiritu sa iya. Hadlok ang mga demonyo sa gahom sa Dios. Whenever the unclean spirits saw him, they fell down before him and shouted, "You are the Son of God." Mark 3:11. Sa matag higayon nga makakita kaniya ang mga dautan nga mga espiritu, manghapa sila sa iyang atubangan ug musinggit, ikaw ang anak sa Dios. Ang mga daotang espiritu nakaila kang Hesus
bisan pa sa dili pahingpit ang pagsabot sa katawhan. Nauna pa ang mga demonyo nakaila kang Hesus kaysa mga katawhan. Karong panahona daghan ang nasayod kang Hesus apan dili tanan gusto musunod kaniya. Ang mga demonyo kailaman kang Hesus apan ilang gipili nga dili musunod kaniya. Maong hadlok sila sa iyang gahom ug otoridad. Mao nga posible gyud ay nga mailhan nato si Hesus sa ngalan lamang apan dili sa kinabuhi. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga ang pagtuo dili lang pagsulti kung kinsa si Hesus, kundi pagpuyo sumala sa iyang pamaagi. Ang tinuod nga pagsaksi sa buhat mas kusog pagyud unta kaysa sa atong mga tingog. Ang gahom sa Dios dili lang makita sa milagro, kundi usab sa gahom ni Hesus batok sa demonyo. Story time. Karong tuiga 2026, ang debosyon sa Santo Niño niabot na usab sa 5 million mark sa kadaghan sa nanambong. Ang mga kadalanan na puno sa mga pamilya, mga kabatanunan, mga tiguang, mga debotos ug mga dumuduong. Daghan ang naglakaw og layo bisan init og kapoy. Sigon pa ni Bishop Abet sa iyang homilya sa Fiesta Senior 2026 Pontifical Mass niadtong January 18. In the Señor Santo Niño, we are one, meaning we are united by Christ, not because of our human efforts, but because of His redeeming love. Sa Señor Santo Niño kita usa, nagpasabot nga kita nahiusak ni Kristo. Dili tungod sa atong tawhanon nga paningkamot, kundi tungod sa iyang makaluwas nga gugma. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang atong mga debosyon usa ka hulagway sa mao gihapon nga pagpanon sa katawhan ngadto sa Dios. Ang atong pagtuo gitawag dili lang sa pagdagsa hangop ngadto sa mga kalihukan ug mga kalingawan, kundi sa pag-alagad. Ang atong debosyon dili lang unta makita sa pista, kundi sa adlaw-adlaw nga gugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.